saway o gibaharan sa Ginoo nga silutan ang mga tao nga nagsimba sa mga Diyos-Diyos. Lingiyay mong tupad inawa ka maghimog Diyos-Diyos. Idolatry ba? Nya unsa may usas mga Diyos-Diyos nga gimensyon Diyos Ginoo, kanig yung plata o bulawan, kining bahandi sa kalibutan. Mao ginay atong kasagarang simbahon, atong tahuron, atong pasidunggan, atong panalipdan, atong palambuon, kana gyung bahandi nga kalibutanon. Lingiyay mong tupad ina naningkamot ka mudaghan imong kwarta, mo na imong paningkamot ron. Maora ba ginay ato niya wa na ganitay kwarta, ala problema gyud, problema, pero di gyud maproblema nga wa na siya Ginoo. Wa kayo na problema nga wa na siya Ginoo, wa na simba-simba, di na magrosaryo, di na gani mo basag Bible, dili na gani mo kumpisal, wa man gani kasal, gapuyo-puyo ra, wa gyud maproblema. Ang problemahon gyud asa kog kwarta, asa kog kwarta. Di ba naman tay kantang seek first the kingdom of God? Ang pangitaon gyud unta nato ang gingharian sa Ginoo, ang presensya sa Ginoo, pastilan ang pangitaon, ang kwarta naman hinuon. Namo na. Nya unsa may sunod? Inigsigi na tog pangitag kwarta, ang sunod mahitabo mag-away ta. Kusog na kaitang manaway sa atong isig katao, labi na gyud og atong gitan-aw nga murag mas makakwarta kay kanato. Mao na gitawag og business competition, political competitions, clerical competitions, kaming mga pari ana. Sa hinungdan kasagaran among maawayan og inyong maawayan og atong maawayan kana gyung kwarta. Hangtod mo sangko na gyus gubat, para aning gubat karon Russia og Ukraine, Hamas og Israel. Ang usag yung dako kay diha nilang rason nganong gagubat na related gyus bahandi kwarta. Mao ra gyud na. Nganong mag-away ang banag asawa, tagsara kayo mag-away nga mag-ilog sa paghigugmaay, kasagaran yung awayan, kwarta gyapon. Tinuod dili. Nya kanus aman tamuhunong ani. Na nga diri sa atong kuan, dinhi sa atong tubag sa Salmo nga nag-ingon ta ang balay ni Israel nagasalig sa Ginoo. Pasabot ang katawhan sa Dios, ang mga tao nga tinuod yung mga matarong wa magsalig aning kwarta o bahandi sa kalibutan, ang gisaligan ang Ginoo. Nya kon sa atong pagpaningkamot ang Ginoo na may atong number 1 nga sundon o gisaligan, una, relax tang magpuyo aning kalibutan, wa tay ratol-ratol. Si Kristo relax ra kayong ni alagad sa katawhan og nanudlo sa katawhan. Naidadon niyang masakiton, mga giyawaan, iyarang ayohon. Ginganlan siya amigo sa to pangulos mga yawa, iyarasan gidawat, basta sige lang gisiyag pagula og yawa. Pasabot kay Ginoo may gisaligan, dili ta matandog sa mga bati nga komentaryo gikan sa atong isig katao.
Gilain na sang lingi sa imong tupad ing na dili ka masuko kung libakon ka. Di ka maratol. So nga naong nato dali kay matakdan inig libak yun ikadungog ang gilibak putak-putak sa dayon. Ana mao na atong kuan nganong dali man ta maratol kay nagsalig man ta nato, nagsalig man ta sa atong kaugalingon. Ano nang niingon sa diri ang inyong Dios mga bulawan og plata hinimo ra ni sa inyong kaugalingon maliwat ra sad mo ani. Ana no? Ana karon ato nagyong usbon ang atong panghuna-huna musalig tas Ginoo. Niya kung musalig tas Ginoo magsunod na ta sa iyang kabubuton ug unsa may kabubutos Ginoo kinahanglan atong higugmaon alagaran ang atong isig katao dili ang atong kaugalingon. Lingay mong tupad ding na alagaran ti ka sugot ka ana alagaran ti ka sugod karon sugot ka na nya moingon sa na siya ako lay alagad nimo mao na magkuntis na tag-alagad nya kay magkuntis na mag-alagad magsige na taghimog mga maayong butang diha sa katilingban apil na ning paglimpyo sa ato mga kanal aron iniguan og dako dili mo baha nya ang ato mga government officials tarungo na nila mga drainages dagkuo na nilang drainage ila nang panguhaon kanang nga na nagpuyo anang daplin anang mga sapa o mga sapa-sapa haron nga dili magpunay labay anang mga basura diha anang sapa o mga kanal hantod mo clog up purti na gid hinoong tubig manaka nas balay tubig manakas balay murag na ibuot no adto pa kusina mag-agi ana nya reklamo dayon ta alam kalamidad ana unya nay dili makalamidad nga wa man ta maghigugmaay gasiguro ay naman lang ta ana mo nang mag-alagaray ta nabitay ning di ay niingon ako dire pader i-announce ra ni pader kay kuan kuno sila tanaw na to ug may baka ni sila Cebu General Services Incorporation nang inahanglan og mga production operators tanaw na diha mao na siya kinsa toy mga aplikante ani mga 18 anyos pataas high school graduate junior high school, senior high school, ALS, college level, apil man tanan. Sige, tanawa lang yan ninyo, yan naaman ni sila kaning kuan, sa ingan ani, QR code, scan para maka-apply mo. Nindot kaya na inana, mga job opportunities. Pero, may tag arang-arang sa nisiyag, ma-income. Niya, dili unta business nga makapahimos ra ang employer ang employee magkamang kalisod dito sa ubang nasod labi na ka na mga nasod nga atong gitan-aw nga mga first world atong tanaw atong gitawag og first world ang ila dito mga empleyado inig humagtrabaho mga usa ka tuig basta dili lang gyud bisyoso dili lang gyud kanabang kuan kay ba careless kayo nga mogamit sa iyang kwarta duna na sila'y house and lot nga mapalit nya makapalit pag yung sakyanan after mga 1 year 6 months to 1 year dinis ato ni-retire na lang utang lang yapon ang giba hasta ang retirement nga nadawat di papaigo usahay ibayad sa tanang utang kanang naibong yun bitaw ko ang dito sa ubang nasod nga kana mga gitawag lagi na to first world oy ang ila dito mga empleyado bisag kana mga crew lang bisag kana ganing tig trapo-trapo lang anang lamisa
Na ikaw galingong sakyan na ano eh. Na nya makakaon sila bisan unsang klasiha sa lamiang pagkaon nga makaon sa mga VIPs nga mga tao. Kaya nga naman maka-afford man ang ilang sweldo. Ana. Diri sa ato aririgitas pungko-pungko no. Onya ipalista pag yun iguman pastilan pungko-pungko pa putos-putos pa ipalista pag yun dito sila makasuot sila ng mga casino area na maday mga eat all you can or mga order nga mga mahalon kayo kasuot sila niya mga crew na mga clerk ana o ba na mga janitor ana nanay mga sakyanan na ibalay at least kanang food, clothing, shelter kuang yun na naganing munay minimum requirement nga ihatag sa gobyerno ngadto sa tanang mga tao food, clothing, shelter subo palandongon dinis atong Pilipinas wa kayo'y nagpakabana ana nga kinahanglan ang tanang Filipinos na agyo'y klarong food, clothing, shelter. Nga sunodayon nila dito, education. Ilang mga estudyante dito, labi na college level, naana sila yung mga part-time job, tagaan na sila sa gobyerno. Nya kayong ilang parents, muhatag mo sa nila og support, inig human sa ilang klase, kanang school year, mo bakasyon ang mga estudyante, lain-laing mga nasod pa bakasyonan. Ginamit ang katong ilang natigom sa ilang part-time job. Kita din sus, nakalabira na lang, wag yun, kabalik ka, tabok nga tos laing nasod, wag kasuroy, ultimo mag-organize og mga pilgrimage, sus, magpangutkot pas og dili jud ka mga dagkong dato, sus, pari ra gyud makatabok-tabok dayog laing kuan. Ngano man na, tungod nas atong kahakog, sa atong Dios nga plata og bulawan sige yung tigom siging tigom bahala na mo diha wa koy labot ninyo mo na ang nanaglingkod sa atong gobyerno og nanaglingkod sa simbahan maogyoy mga kwartahan kaayo bitaw ano nga to manang i-deny bisan unsang lingkuranan of authority sa gobyerno o sa simbahan kasagaran gidihang naglingkod mo arang-arang gidayon ang ilang financial sitwasyon dinhi nas Pilipinas ato lang gining klaro-klarohon ay kunyog tutoke kay naglingkod sa kog authority ni asad nako ang daghang kolekta pero ako nang ipasalig ninyo nga wa ko'y gitigom ako nang gibalik og hatag sa simbahan ngunang makita ninyo dinhis ato nga naagyoy mapahimusla natong arang-arang nga mga facilities nakatagamtam ang dili lang jutay kung dili daghan nga mga nanginahanglan mailhan sa na nimo mga nindot nga mga government officials ug asa na sila ma-assign nga departamento ug authority munindot gyud na ang ilang departamento unya ang ila sa mga tawo nga giatiman muluag-luag gyud ang gibati makaginhawa pero kaning mga corrupt kaning kwarta gyud gihuna-huna ay sus murag giloo koy murag gikumot sa agila ang liog sa mga ilang mga taong giatiman pangutan aning ato dinhing mga staff pangutan mura ba sila gilook oy nisinaw ang mga naong nanagko ang mga tiyan pangutan ani na nag-serve sa atong simbahan tanawa pangutan na naon nato just mas una pang makakaon sa gi-offer kaysa pari nga gi-operan usahay makapangutana na lang kung unsay lami atong akong gidawat nga offer kay wa naman diha putos na malay nahibilin ana lagi i-serve na diha good i-serve lang pasabot
maghigugmaay ta. Muna diri sa atong ebanghelyo, si Kristo bisag kinsay mo duol niyang nanginahanglan iyag yung tabangan kay naaman siya'y abundance of power of God. Kita sang tanan na asatay abundance of the power of God. Dili ta basta-basta kay mga anak tas Ginoo. Ang kuwang lang nato no nga dili unta ta magpailad sa yawa. Nga sigihan tag ingon nga kani gyud simbaha, kaning bahandi mo'y simbaha. Unsa itong simbahon? Ang Ginoo. Ug unsa may itudlo sa Ginoo, ipaambit ang bahandi. Ako bitaw karon naka-resolve gyud ko nga ako ning balik-balikon kay sige man kog baligya aning slots. Ako na lang sa ning balik-balikon nga unsaon ninyo pagpadala og kwarta nga online nganhi sa atong simbahan. Okay lang ang actual mong muhatod dinhi sa inyong donation, pero online gani kanang kwarta padala, bank to bank, GCash, ayaw kay mo kumpiyansa kay imbis ang atong mga kaigsuonang naminaw nato nga mutabang sa pagsangyaw sa maayong balita, mag-scammer naman hinoon. Ilad-ilaro naman ang ato isig katao, gamiton akongan, gamiton ang akong naong, gamiton ang akong misa aron maka pangilad sa uban. Okay lang nang nag-vlog nato nga ibutang tas TikTok, i-reels ang atong at kining atong wali. Okay kay nastanan kay that is preaching man, nitabang man sila preaching. Nayuban diha dagko na gani kayo mga tingali na income kay daghan naman kay mga viewers. Lipay kay ko ana, pero naagi uban mohimo gyud og mga binuang mangayo og donation kunuhay nga ako mo'y nangayo, pero lain nga GCash account, lain nga bank account, lain nga contact persons ang ihatag. Just recently diha na say nitawag nga ni anay na say nangayo nako, pero wala man sangan. May gani kay nagmonitor na moron. Muna moingon ko ninyo, sunda gid ning atong ang first step gyud nga inyong buhaton, pangitaa ang atong official platform, YouTube o Facebook. Ang atong official YouTube account kaning Padre Siano Ubod niya ang iya ng atong subscriber usa na sa inyong tan-awon. Dili lang akong naong, dili lang ang color ang subscriber. 195,000 na as of today mantingali. Unya diha dapita inigbisa kanang online mass during offertory song o final song, panahon anang misa nga atong gi-upload, i-flash na namo diha ang official contact persons, contact numbers, and account numbers. Mausad na dito sa atong Facebook page, ang official kay San Vicente Ferrer Paris Liloan. Nya tanawa ang whole mass kanang tibuok nga misa aron nga tanaw nimo dito, i-flash gyapon nato, screenshot ra na ninyo, mo na inyong sundon. Dili masaag ang inyong idonate nganhi nato. Ang nakaapan sagod sa uban, daghan kay nakaila nako sa tingog. Tingog ba kay manglaba, magsigig paminaw sa misa, magsigig paminaw sa wali. Di sila kakita, man din na dihang account number, di ay man din na diha ang contact persons, kay maminaw raman. Tanaw sad mo. Tanaw-tanawa. Muna, ako lang ning gisulti, paglikay aning mga taong mga mapahimuslanon. Gitawag ni nato og kuan ba, pagbuntog sa sala o pagtabang nga kining mga makasasala nga hangol kay kwarta, mangilad na lang yun para makakwarta ato sang matabangan nga dili na kay sila makabuhat sa maong mga yawanon nga buhat. Apil na sad ang paghigugma ay si Kristo na higugma sa iyang mga kaaway. Ang nanaway niya, iyang gihigugma, iyang gitabangan. Ang nagdaig sa niya, iyang gihigugma, iyang gitabagan. Kita sad, tanan yung tao ato yung higugmaon. Kita niya may din mga mangingilad kay tanan, sige mo nagbalik-balik, ato lang sang higugmaon gyapon. Sige, last na lang alingi sa imong tupad. Ing na din agid ta mangaway ha. Ing na din agid ta mangaway. Ay nagyog pangaway.
Maron tinuod na gitang balay ni Israel or balay katawhan sa Dios.